Lawas, tutok, pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutong pakatok sa udto, padayon taong mayong udto kanaton tanan doyog sa pagpaminaw kanato karon mga taknalas 11:11 na gyud sa kaudtuhon sa adlaw today ng Friday. Uy, pitsa 28 naman di ay. Pipila ka mga adlaw na lang, pipila ka mga gutlo mga kabisyo my loves. Mudayon na punta sa bulan sa Mayo. And ang uban kanato, yahay kay dako kigisi karon mga taknaa o karon mga adlaw kay things will do. The timing gyud. Tingdawat. Yeah, hi. Oh, sayo nahatag ni siya kay ulog magdomingo ang kuan. So mao nang tiba-tiba gi kayo no. Pero problema kay muraga ang ilang sweldo magic. Isang kumpas lang, wala na tanan. Ini ang inyong gwapong talo ay lumping kini si Lolo Baba. Ha? Mayong udto ka natong hurot, duyog ka sa pagpaminaw. Sa tong programa niya, dali karon tutok pakatok sa udto. Kini ang inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini si Lolo Baba, oh, ha? Last time na punta, uban-ubantaan yung style sa pabati, sa pagpahimsog sa tuwang kalawasan, batok sa mga sakit nga, pwedeng magpakgang sa tuwang kinabuhi nyo. Importante sa mahalaga, dapat tayo malusog sinta. O, sumunang ano pa hinihintay natin, mag-inom-inom na tayo, mag-inom na tayo, ha? Inom-inom mo ng imo, eh? Pasensya naman, naglibog mo kasi ako, eh? Magamay naman natin ng kuhan. Magamay lang ating Tagalog ba? Masyadong ikunti lang, ikunti. Pero mo lagi dapat mag-inom na mo ha para lagsik ug himsog ang atong kalawasan batok sa mga sakit. So importante sa malaga dapat ana mo Calabo Plus Herbal Food Supplement. Tuod kini atong tulumanon gyatong kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba, makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakdang sa tanang bacteria ug virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0939-736-0009. Kumbati ta o ganiya na pod. Kita karon magduyog magpaminaw sa tong programa. Mga kabisyo, my love, so sweet. Duyog sa tuang pagpahimsog o labaw na sa tuang pagkinatot. Manukad ta ha para aduna mo inindot nga mapupo nga pagtulunan kanato. Tama ba Lolo Baba o tama ka? Tama siya. What is now the doing of the moment in time? Iwaso na tututuang bugo ka na ba nga game show katong ni Agi kay nag-warm up man ta. So ani ang continuation ni Ana Lolo Baba? Andam kani o andam kani? No choice, andam kani. Use Paul 4 times in a sentence. Simple. Paul 4 times in a sentence. Paul, be careful. You might fall in the swimming pool. O diba? Simple kayo. How about use cuisine in a sentence? Simple also. I hope you studied last night because our teacher might give a cuisine math.
Ha? Using mat. Warag wa may lami. How about this? Use cooling in a sentence, Lolo Baba. Ring ring. Hello? Who's calling? Who's calling, please? How about use toenail in a sentence, Lolo Baba? To get to Kanoy, you must go through Wilson Tunnel. Wag po lami. Ayaw na lang gitaw niya, basta may iling kay Muraga, ulbong ka Espanya. Okay, kinin lang. Use empire in a sentence, Lolo Baba. Ready? Get set? Empire! Wag po lami, may iling, wag po lami. Sa mga research ni mo eh. Lagi. Kini, use deposit in a sentence, Lolo Baba. When I go to the pool, I check out how deposit. Deposit, palihara man gawa. Iya po lami, may kiling. Kini, basig lami ini sa Lolo Baba. Use hostess in a sentence. Hello? Hostess? Okay. Okay na siya. Wala na siya. Kini, use samurai in a sentence, Lolo Baba. Your plate is empty. Do you want some more rice? Okay. Rice, some more rice. Wow, pangkalas ug bright man dapat makasabot ani. Kung dili ka genius sama niya ko, di ka get sa joke, ha? Sumuja ka, stipot sa munya mo diya, ay sa munya kanta diya taon tuod. Sige, usap pala mong tirada diya, may kiling. Niya pa diri Lolo Baba, no? Okay, way problema na. Napatay mga bala diri tuod sad. Okay, kining nagsimula ito sa letter N. Tagnaan ni siya. Letter N. Usa mo na siya. Clue. Kung ano siya, Lolo Baba? Motubo. Motubo. Uy. Lain makong niya, oy. Sige na lang, kini. Niyog. Dili. Kung ano siya, gahi ni siya, gahi. Agoy, muraglain, dyan ako niya ba? Kuha na lang, sige. Niyog! Ha? Gahi po niyang tingong pod. Kini, dili, Lolo Baba, mali. Kung ano siya, kanang dili ni siya mamunga. Dili niya siya mamunga. Kuan, kining niyog nga baog. Dili! Nakikita lang ito sa mga virgin forest, Lolo Baba. Virgin forest? Simple. Virgin coconut oil. Dili gani, kahoy ni siya, kahoy. Virgin coconut tree. Dili, dako kini siya, Lolo Baba. Kapag moadto ka ni sa ilawom, pwede kang magpabugnaw. Ice buko. Mali gyapon, abi ko bag kalasog bright. Nya exhaust man gud nya exhausted. Usa mo din niya siya di ay. Pan kanang letter N ni siya, Lolo Baba, no? Ano siya, kining nga kahoy, ang tawag ani niya is ang kahoy ani niya is nanggo. Nanggo. Rag letter M man yata to. Hello ko mo ko eh, ha? Nara bitaw, Lolo Baba. Nara naman dahil nga. Dami pang pasikot-sikot, nara di ayo, ha? Ini use dedicate in a sentence. Napunta niyo mga inya sentence niya po. Kapag ginamitan mo yan ng glue, for sure dedicate yan, ha?
Okay ba to? Okay ba to? Okay ba to? Okay, how about continue, Lolo Baba? Kapon, ang dami-dami nyo. Bakit ngayon ang continue, ha? Oo, di ba? Pambright lagi niya siya nga joke, lagi to. Kundi ka genius, juga makatawa niya. Kini idagdag pa natin ang Violet, Lolo Baba. Na-hold up yung cellphone ko. Hindi na bali. Violet, ha? Violet, so buy ulit. Oh, di ba? Sounds like, genius ka? Di ka, kakatawa ba, ha? Pag di mo katawa, dili genius. Gitikon be? Kini opinion, Lolo Baba, using a sentence. Papasok ka sa pinto kung open yun, ha? Oh. Pag close yun, hindi ka makapasok. Kasi close man yun, close yun. Pero kung open yun, makakapasok ka, ha? Last one, Lolo Baba, conclusion. Conclusion. Oh, sige, way problema niya. Siyempre, hindi ka naman makakapasok sa pintuan. Oh, yun nga, sabi ko, conclusion, ha? Oh, di ba? Oh, katawa na siya. Oh, genius ka din niya siya, oh, ha? Kini Lolo Baba, pang Miss Gay ni siya, Lolo Baba, ha? Murgi ko dapat na siguro. Unsang S ang ginagamit nga floating device sa dagat para dili malunod? Ay, wala sa bike. May palagi nga ginom ko o kuan lagi siya para dili ko makuha ni maughan sa ko ang pangisip na ako gito. Pasabak ko ano yung may kiling ba? Ay pag niinom ko atong Calabo Plus Herbal Coffee o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Ha? Kaya lamig ito siyang kape. Makapabright biya gito ito. Okay, naman ko na si herbal content magod siya, lamian po kayo sa tanan. Healthy pa yun. No? Kung diabetic ka, pwede kayo kang ngamoy niyong niini, kaya pagpatamis niya, doon niya stevia extract eh. Ha? Rich in antioxidant, rich pa in fiber. Yan, kung magbawas ka, no? Kung pungko kasi mo ang tronyo sa banyo, adlaw-adlaw kang pagawa si mong gibating panuhot. Ha? Oh, so mo Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapabus sa energy, makapaptik pag sa to ang pinuti niya to, tinaguan niya to diya. Ha? Nindot kini siya. Oh, palit mas stress ani kahimtangan ni. Ginyaman niya siya sa Geyser Marketing, available sa Pars Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy, o sa dalang butika sa inyong lugar. Ha? So, sige. Way problema. Banatan ko niya siya may kiling. O sa tumangutan niya nimo, ha? Unsang S ang ginagamit nga flotation device sa dagat para dili ka malunod? Kuan, kining Serena. Dili kini babae, Lolo Baba. Sukoy. Dili pod kini lalaki. Kabalo na ko. Shuki. Dili, mali. Ang answer kay Superman. Otrom pang skalas punigbike ng tabahan na niya. Salbabida bitaw, Lolo Baba. Abi ko na ko, ha? Kaya magluod na badayin ko, ha? Pero bitaw, wala sige, nga mga nga niya may kiling, kay muraga na-stress na kung tamas kong self, ha? Kung ang beauty niya ko, unsaw na lang, mabuang ko, bayot. Kung nga nang ma-stress ka, dapat magamit ka nining Angelic Relaxing Roll. Labaw na kung ikaw nagbiyahe, nindot po nimo ni siyang gamiton, ha, kay makapawala gini siya stress. Labaw na kung napog ka sa opisina, ma-relax ka kauban ng Angelic Relaxing Roll. Manuhot suot ang kanindot og soothing effect sa peppermint o lemon scent sa Angelic Relaxing Roll. Labaw na po usab kini nga to ang Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong hubak og stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hay. Mo lang natong gamiton mga bisyo my loves pag nga ni ma-stress ta sa tuang life bitaw, no? Daghan bitaw makapastress ka nato gituod pero laban lang, no? Matod pa, laban Japan.
Kanya bahala na si Batman. Anong ato ang magipasalig ni Batman ang tanan, no? Laparuhon kita ni Batman ba? Anong ginapil-apil na to siya? Sige, ingon, laban lang, nabat ita sa gira, ha? Kung ganing sulti ta na, kamo na lang siguro. Ayaw kong pumunta sa gira eh. Ay, babati mo 091750959493 and we are live still sa itong Facebook page DJ Mike Kiling. Kalabo Herbal Product Gesture Marketing a Facebook page. Pwede mo mubusita diha dapita mga bisyo my love. So sweet o patimbaya ka nato, no? Okay, regards sa mga naniud to, nagpakabusog sa ugtaman karon mga taknaa. Sa unsa inyohang ginabuhat, hala sige, padayon ta sa tuang gibating kanyag. Labaw na sa pagpahimsog, pagpalagsik sa kalawasan, batok sa mga sakit. Amping-amping ta og padayon ta sa tuang programa. Sa tuang sunod ng programa, tangin ninyo mga kabisyo my love, so sweet, bugo ka na ba? And of course, ang atong programang Kalabo Baka Health Tips diri sa tuang programa Tutok Pakatok sa Udto.